unsa mo palit na pud mi og sudan ari sa papa ni Star. Unsa nakapalit na mi ari di ah. Unom ka klase ang gipalit sudan. Ayan na ako eh. Mara si ko sir. Ha? Adi sakto naman. Sakto naman ang gibayad 150. Silbi wa gutay utang. Unsa mo ato na miya? Oh, sige sige. Dali na guys. Mangaon na meron unsa vlog na pud ko kay jamo koy pang vlog. Anak. Tag anak si Star to ah. Ay unsa ba? Mega tanaw. 150 ra mong gasto sa uno mi kabuok tag 30. Sa busog na mi ana mong sudan kay daghan sa. Unsa ang tag-isa day anak ya tag-isa ka. Suko sige dinhi suspend. Mo na anak na ha. Sa mga on namin. Hoy, sama-sama tag 30 ta na ha. Libre sa mong kuno. Hi, te! Welcome to my vlog, afternoon vlog. Ada si Umi. Bukat kay bag si kini to na ilusyon ani para sa Ha? Ano may sa andam to. Alabaw. Na ilusyon para lobot. Hala gilara. Opa huy sa mga kuy. Hi, Lalay. New phone second. Ha? Mas nagbago. Di oy, wa ko bi kanas apa ko mo palit. Pwede mo rin content. Wa mangaon ra. May lain. Padlok si Salvi. Ana Carlo. Hello guys. Jesus. Welcome to my cellphone. Pirsa dini sa pangihi. Kung sa magkada galulo ka dihaw nangihi. Hi, Melissa. Hi, Melissa. 150 divide. Oh, Guys, sa do tulo pa. kana si Jin oh, kakaon naguna. Yang sudan labajan ug isda, dalamian. Sir, may 5 raw eh. Oh, tagbay 5 na di. 20 minutes later. It's me, Gates King Ayon, and welcome to my challenge. And today is Monday, so Monday afternoon. So mga mi ari sa karing inang ilaw. Ako silang i-vlog, kinangaon sila. Karon ako nakabalik kay lahi naman ko dahong time, lahi namang schedule ba. Nakaroon kay overtime man ko, so makaon ko nila, appeal nila. Jamaon ni sila nga nangaon. Na si Russell, na si isa iba na ni Maria, si April o si Makas. Dugay-dugay na nila sila nga wa ma-vlog kay di na lagi ko kauban nila kay kuana sana. Lahi nag-schedule ba lahi time slot. So mo na nga ako silang videohan mangaon. Para puno-puno sa vlog ba. Karon guys, mo apil ako nila og kaon. So nagtaganay sila silang sudan. Ano man sudan ninyo? Pisa naman ang cute ninyo buwad. Agawng sudan kanira jud ko din taon. Share mi sa mong mga sudan kay ngani man lagi ni mga jamo-jamo tay mga sudan. So share na laman ta, share blessing ba. Di ba Maria?
Balik nga niya mong sudan. Basta kay happy mi nangaon. Busog gihapon. Kung sa happy ta sila humakaon, nagkuha pa ko kahungit. Oh. Asa pa ka na hotdog, na itlog, full fat. A few moments later. Wala naman. Ay, hindi na ba? Ano? Oh, kanang dahil, kanang dahil na. Kanang dahil. Bilisan ni baboy. Unsa ka kuha na stress? Guys, na ay kaon anang courtesy muna si Mar Dariel Gintalian. Di dyan na siya mapas mo kay. Sige ra kisap-kisap. Asa mapas mo tawana. Di man maklaro eh. Kasi sige ra kisap-kisap na. Mana si Cha. Sige ra jud kaon ah. Bisag unsa ra may ikuan ni tamba pa pero bilib ko nang tawhana kay buutan na kusog na manghatag samot na ginay okasyon sa ilaha mukaon jud na siya ay magpakaon jud na siya ug magduty na siya wala jud na siya muangay na pabantayon na ni Curtis kay misigir kisap-kisap ng bakba nawa-nawa ninyo di lang kayo maklaro kawag ipa-zoom in man. Atong pagamihan gamay para maklaro. Kana man na siya. Tayo nagtok-kinoktok pa. Kami tagbaklaro po ng naon niya ba? Kana maklaro na. Na kung makita ninyo yung baba, sige ra kisap-kisap. Playan mo 20 to na. Ha? Nakay points ani every 30 pesos na kay 3 points. Ano ba? Namo kung isang email. Nasakpan ako.